Good morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Magandang umaga, maayong buntag. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga munisipalidad nga sakop ning isla sa Siargao. Good morning kaninyong tanan, ilabi na sa dapa. San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Good morning usab sa atong ni-react karon sa atong live stream kang Jonabel Predenya ug Harold Gutana. Good morning po. Happy viewing. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga frontliners diha nga padayon nga mihatag sa ilang effort para na sa katawhang Pilipinhon. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga kalungsuran ng probinsya. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug sa Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Good morning usab sa mga viewers nato kaya ang atong programa Siargao TV News abot man kita sa Luzon, Visayas ug Mindanao, mga ka-Siargao. Good morning usab sa tanang viewers nato. Good morning kaninyong tanan. Good morning sa mga viewers natin dyan. Good morning po. Good morning, magandang umaga sa inyong lahat. Ang atong programa matag alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado, mga ka-Siargao. Good morning. Ani na sabta sa laing edisyon, mga ka-Siargao, sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng nga balita nga angay ninyong masayran. Kamusta ang nilabay ninyo na mga adlaw, mga ka-Siargao? Unta na nagmalipayon, nagmalampuson kamo, mga ka-Siargao. Good morning. Gikan na kang Brock Balili. Good morning po. Salamat sa suporta. Magandang umaga po. Karon, mga ka-Siargao, atong pagasayron ang atong mga headlines sa mga balita. Disiplina muna advocacy gilusad kagahapong adlaw. Mga munisipalidad sa isla sa Siargao gisaulog ang maong advokasya. Samtang LGU Burgos mag-issue og mga travel pass. Samtang usa ka shoplifter nga nasikop sa kapulisan sa Surigao, Myra Illusion ang gipangawat. Samtang bag-ong CRH Medical Center Chief mipahigayon og virtual oath-taking ceremony kagahapong adlaw. Samtang ikaduhang hugna sa tatak ng pagbabago 2020 Presona Forum ipahigayon karong umaabot nga July 15. Staff Conference gipahigayon sa Surigao del Norte Provincial Police Office. Samtang probinsya sa Surigao del Norte mipagawa sa COVID-19 update. Samtang availability sa mga pamaliton gipasiguro sa gobernadora sa Dinagat Island. Samtang Department of Health nakatala og 4,325 nga bag-ong recoveries. Samtang online scams mas mikanat karong panahon sa quarantine sumala sa Department of Justice. Good morning kang Samantha Argota. Good morning Dapa. Good morning mga taga Dapa. Good morning taga Union. Good morning sa tanang munisipalidad nga sakop ning isla sa Siargao. Good morning po. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Atong nasayran ang mga headlines ganina, mga ka-Siargao. Dili na ta maglangan atong pagasayron ang kahimtang sa atong panahon. As of 3 a.m. mga ka-Siargao, ganinang kadlawon ang center sa Tropical Depression Carina adunay ginabana nga adunay kalayoon na 105 km northeast of
Calayan, Cagayan o 40 km southwest sa Basco, Batanes nga adunay maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour haduol sa sentro niini mga kasyargaw. Ang gustiness o pagbugso niini mga kasyargaw ana agyapon sa 55 kilometers per hour paingon sa northwest sa gikakusgon nga 25 kilometers per hour mga kasyargaw. Kanang iyang velocity 25 kilometers per hour northwest mga kasyargaw sa atong nasod. Samtang ang tibuok dapit sa Mindanao mga kasyargaw makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug pagpanalugdog tungod na sa mga localized thunderstorms. Hinay nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto na sa habagatang kasadpan direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargaw. Nisubang ang haring adlaw alas 5:30 ganina o mosalop kini unya alas 6:05 na sa gabi. Atong makita sa atong screen mga kasyargaw nga ang Tropical Depression Karina mugawasay na didto na sa Philippine Area of Responsibility paingon na kini sa Taiwan o sa mga kalapit nato na mga nasod mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw ilabi na sa panahon nato kahimtang sa panahon. Good morning taga San Miguel Dapa from Hong Kong gikan na kang Maria Lynn Buo. Good morning. Happy viewing po. Ilabi na sa mga taga Dapa, ilabi na sa mga taga Hong Kong. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning. Good morning kang Kasilan Doutres, Junabel Predenya, Marialyn Buo, Cherry Malaras og Harold Gutana. Good morning Brock Balili. Good morning usab. Good morning usab kang Samantha Argota. Good morning po kaninyong tanan. Maraming salamat po sa inyong suporta. Good morning po. Samtang sa pinakaunang bahin sa atong mga balita. Disiplina muna advocacy gilusad kagahapong adlaw mga munisipalidad sa isla sa Siargao gisaulog ang maong advokasya. Gilusad kagahapong adlaw mga kasyargao ang disiplina muna advocacy sa nagkadaiyang mga munisipalidad sa atong isla sa Siargao. Kini kabahin na sa kampanya sa Department of the Interior and Local Government kundi DILG. Ilabi na sa pagpahigayon og disiplina sa mga personahe nga anaa sa ilalom sa maong ahensya. Sa Santa Monica gitambungan kini sa mga personahe sa LGU mga kasyargao nga gipanguluhan ni Santa Monica Mayor Fernando Dular uban ang DILG, BFP, NGO, Civic Society Organization nga gipahigayon sa Santa Monica Municipal Ground. Samtang gipahigayon usab ang maong advokasya dinhina sa munisipalidad sa Dapa nga gipanguluhan mismo sa mayora ni ini nga si Mayor Abet Matugas uban ang mga personahe ni ini. Samtang sa San Benito gilusad sab ang maong advokasya uban sa mayora ni ini nga si Mayor Gina Minil. Nasayran usab nga gipahigayon kini sa uban pang mga munisipalidad nga sakop sa atong isla ilabi na sa San Isidro del Carmen, Pilar, Burgos, General Luna og sa Socorro. Nindot kini nga kausa mga kasyargao ilabi na kinahanglan gayod og disiplina ang nagdumala ang mga personahe sa nagkadaiyang munisipalidad nga sakop sa atong isla sa Siargao. Congratulations, good morning po, magandang umaga. Samtang sa laing bahin, ang travel pass, LGU Burgos mag-issue og mga travel pass mga kasyargao. Ang LGU Burgos mga kasyargao maghatag og travel pass o ang travel pass issuance nila Mondays to Fridays mga kasyargao 8 a.m. to 5 p.m. dito na sa HRMO office. Sumala pa nga adunay nagkadaiya nga travel pass
nga issue sa maong munisipalidad sama sa Intermunicipality Travel Pass, Working Pass o Special Travel Pass. Pwede ninyo kuhaon ni mga taga Burgos dito na sa HRMO office sa inyong lungsod mga kasyargaw. Ilabi na dito na sa Municipal Hall sa Burgos. Mao ka na ang latest updates mga kasyargaw sa LGU Burgos. Samtang usa ka shoplifter nga nasikop sa kapulisan sa Surigao, mayra ilosyon ang gipangawat. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, alas 9:45 sa buntag, gidala ni Police Master Sergeant Robert O. Fijo o Police Master Sergeant William E. Andoy sa Surigao City Police Station ang usa ka suspetsado nga naila nga si Alexander Mendoza Galano, 39 anyos, adunay live-in partner o residente sa Dulong, Roas Extension, Barangay Washington, Syudad sa Surigao, tungod sa pagpangawat o shoplifting nga nahitabo sa Metro Shopping Center o sa Metro Surigao mga kasyargaw. Nasa Iran nga caught in the act ang mao nga suspetsado nga gi-shoplift ang upat ka Myra Moisturizing Plus vitamin lotion nga nagkantidad og 153.50 pesos og matag usa sumala pa og Myra Classic Whitening Lotion vitamin lotion nga nagkantidad sa 164.50 pesos nga adunay kinatibuk-an nga kantidad nga 782.50 pesos o kini gisulod sa iyang atubangan nga bulsa. Ang suspetsado nakamatikod nga gisundan siya sa usa ka sales boy o kini kalit nga midagan pagawas sa maong establishmento. Giapa sa mga personay sa Metro Surigao ang maong suspetsado o kini mipaingon sa City Hall compound og natimingan nga anaa ang maong mga kapulisan, maong dali nga nasikop ang maong suspetsado og na-recover ang gi-shoplift nga mga lotion. Gipahibalo ang maong suspetsado sa iyang tawhanong katungod, ilalom sa Miranda Doctrine ug Anti-Torture Law og dali kini nga gidala sa Surigao City Police Station alang na sa pagpasaka sa kaso mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa Surigao City mga kasyargaw. Maradyaw na buntag. Siargao gikan na kang Langlang Delgado. Good morning po. Happy viewing. Magandang umaga po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Bag-ong CRH Medical Center Chief may pahigayon og virtual oath-taking ceremony kagahapong adlaw. Misumpa na isip hepe sa Caraga Regional Hospital Medical Center si Dr. Cheryl A. Gotinga. Kinihuman ang gipahigayon nga virtual oath-taking ceremony taking ceremony mga kasyargaw, mismong nagpahigayon si Department of Health Francisco T. Duque III. Mihatag og pag-congratulate ang tanang personahe sa Caraga Regional Hospital sa maong hepe og naglaom nga pagadalhon sa maong doktora ang CRH paingon sa maayong future, inubanan sa humility, compassion o strong determination. Atong paminawon mga kasyargaw ang maong virtual oath-taking sa maong doktora. Please state your name. I, Cheryl A. Gotinga, Please state your address. of Purok Faith, Bernadette Village, Barangay Luna, Surigao City, Surigao del Norte. Having been appointed to the position of state the position title. Having been appointed to the position of Medical Center Chief 1, Hereby solemnly swear hereby solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my
namin obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. that I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines, And that I impose this obligation upon myself voluntarily, and that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion. without mental reservation or purpose of evasion. Pakatali God. So help me God. Okay, so congratulations! Your best to deliver on your mandates as CFP, as National Scientific Chiefs, and I hope that you will abide by the shared values of this administration, of confidence, compassion, of malasakit to our people, especially those at the fringes of society, and that the adherence to governance principles has to be consistent, that we will not tolerate or countenance even an iota of irregularity or corruption, even to be in the pursuit of good governance. Governance does not only entail accountability and transparency in all of your transactions, but equally important is the ability to lead your hospitals towards accomplishing its goals in the most effective, in the most competent way that will lead to better health outcomes for our patients in your respective hospitals. And this should be one of your, if not the topmost priority is patient care, better health outcomes, a satisfied clientele, a satisfied patients who will be so proud that they have been treated in your very good, if not excellent, outstanding facilities. Okay, so lagyan po natin top of mind sa isip at sa puso natin. Kailangan pagmili tayo ng ikanyang inspirasyon, ang galing ninyo, ang inyong husay sa pagganap ng mga trabaho at sa pagganap ng trabaho ng lahat ng mga nasa ilalim ninyo. So if you inspire them, okay, you have to be innovative. The spirit of innovation has to be high at all times. And no excuses. You become more resourceful. Hindi pwede dahil po sa ganito, dahil sa ganun, hindi po magawa, hindi pwede yun. Kailangan dapat gawin. Kung ano yung tama, kung ano yung ikabubuti ng ating mga pasyente. Okay? So, thank you very much. And I congratulate both of you and your families and your constituents in your hospitals. And I hope that you will be a unifying force in your respective institutions so that that way we will be able to scale greater heights and be instrumental in realizing the objectives of the universal health care, bearing in mind that the difficult COVID circumstances is a litmus test of how well you are going to realize the goals of universal health care. Okay? Okay, so Dr. Butinga, Dr. Rodriguez, once again, our heartfelt congratulations in behalf of the entire department. Okay, good day everyone. Thank you. Good morning, Siargao, mga ka-Siargao. Good morning kaninyong tanan.
atong nasinati ang technical problem mga kasyargaw. Adunay technical problem nga atong nasinati mga kasyargaw. Na ay mga technical problem nato na nasinati karon buntaga mga kasyargaw. Apan, padayon kita sa atong paghatag kaninyo og mga balita nga angay nato na masayran mga kasyargaw. Ganina ang nabalita nato mga kasyargaw, ang CRH chief karon official ng virtual oath taking na mga kasyargaw. Nag-virtual oath taking na siya mga kasyargaw. So salamat, good morning, congratulations sa atong chief sa Caraga Regional Hospital mga kasyargaw nga si Dr. Cheryl Gotinga. Congratulations po. Daghang salamat. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Ikaduhang hugna sa tatak ng pagbabago 2020 Press-Zona Forum ipahigayon karong umaabot nga July 15. Gidani karon mga kasyargaw ang katawhang Pilipino nga moapil sa ipahigayon nga ikaduhang hugna sa tatak ng pagbabago 2020 The Press-Zona Forum nga live karong umaabot nga July 15 alas 11 sa buntag dito na sa RTVM Facebook page o sa nakalain-laing page sa gobyerno. Nasayran nga ang Department of Social Welfare and Development kundi DSWD sa pagpangulo ni Secretary Rolando Bautista ang magpresentar sa iyang report alang na sa Human Development and Poverty Reduction Cluster. Samtang ang Department of the Interior and Local Government kundi DILG sa pagpangulo ni Secretary Eduardo Año o Department of Budget Management nga gipanguluhan ni Secretary Wendell Abisado mohisgot sa report kabahin na sa Participatory Governance Cluster. Pagahisgutan sa maong live forum ang key policies o programs nga mihatag emphasis sa works of administration. Ilabi na sa paghisgot sa mga challenges tungod sa COVID-19 pandemic. Kini nga mga forum mga kasyargaw pagpangandam usab sa umaabot nga 5th SONA o State of the Nation Address sa atong Pangulong Rodrigo Duterte mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa kauluhan. Dunay umaabot nga forum, live forum mga kasyargaw ilabi na sa tatak ng pagbabago 2020 Pre-Zona Forum mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw sa atong mga balita dito na sa kauluhan. Good morning Kuya G, gikan na kang Maricel Artes. Good morning po. Magandang umaga. Good morning Jackie Oton, kang Moraliza Manlapas Salute, Salut, Lucar Kaet, Mary Elizabeth Noreido, Jonah, Gracia Arsoler, good morning. Maricel Artes, good morning. Good morning sab sa atong mga viewers din ha. Good morning po. Salamat. Naputol kita ganina kaya adunay technical problem nga atong nasinati mga kasyargaw. Apan balik kita sa pagpadayon sa atong mga balita paghatag kaninyo sa mga latest information. Good morning usab kang Marcen, dagang salamat. Happy viewing kanimo din ha. Maayong buntag. Good morning po sa tanang viewers nato. Good morning kaninyong tanan. Shout out kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. Staff Conference gipahigayon sa Surigao del Norte Provincial Office mga kasyargaw. Gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Zaldi Abellera, ang Deputy Provincial Director for Administration, ang pagpahigayon ng Staff Conference nga gipahigayon sa conference room sakop sa maong headquarters. Gipahigayon kini kagahapong adlaw alas 8:30 sa buntag. Gitambungan kini sa mga force commanders
sa First SDN Police Mobile Force Company, staff and chief clerks o sa mga opisina ni ini sa Surigao del Norte PPO. Naisgot sa maong conference mao ang crime comparative incidents, call updates, probable issues and concerns, motorcycle, pillion riding or back riding, reiteration on integration or intensification on conduct of checkpoint operations, budget hearing preparation para na sa fiscal year 2020 PNP budget proposal. Mo kana ang latest updates ilabi na sa atong mga kapulisan sa probinsya, ilabi na sa Surigao del Norte Police Provincial Office, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, probinsya sa Surigao del Norte may pagawa sa COVID-19 updates. As of July 13, mga kasyargaw, as of July 13, mga kasyargaw, as of July 13, 2020, mga kasyargaw, may hatag og COVID-19 monitoring report ang panggamhanan sa probinsya Surigao del Norte. Sumala pa sa mga report, 20 ang suspected case, 8 ang probable case, 915 na lamang ang persons under monitoring, samtang may abot na sa 8,360 ang nakahuman o nakagraduate na sa pag-quarantine. Nasa iran usab, mga kasyargaw, nga 153 ang positibo sa rapid antibody test. Samtang nagpabilin nga 62 ang RT-PCR confirmed positive sa atong probinsya. O ang nakarecover sa maong virus may abot na sa 38 kabuok, mga kasyargaw. Mga kanang latest updates, mga kasyargaw, din na sa atong probinsya, Surigao del Norte. Good morning sa tanang viewers nato. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Magandang umaga po. Samtang sa atong horoscope karong buntaga, mga kasyargaw, kinigiya lamang aron na sa pagkabot nato sa atong success. Sa Aries, mga kasyargaw, sa zodiac sign nga Aries, successful ka sa imong ambition. Like nimo ang bag-ong assignment. Mag-ready sa imong success. Lucky number 20, 28, 50, 58. Lucky color blue. Samtang sa Taurus, paninguha nga walay mag-take advantage sa imong kabuutan. Adunay manglingmong sa imo. Lucky number 22, 14, 29, 52. Lucky color ultraviolet. Samtang sa Gemini, ayaw pagbuhori karon ang imong workload heavy karon, pero ang imong kugi mahuman dayon ang imong himuon. Lucky number 14, 12, 52, 25 o lucky color hot pink. Samtang sa Cancer, ang imong project sa money ang muhatag og kalipay. Ang agreements ang imong source of income. Lucky number 12, 36, 52, 25. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Leo, happy ka sa imong pag-deal sa imong boss. Madawat na nimo ang balikbayan ba. Malipay ka karon. Lucky number 47, 53, 24, 14. Lucky color dollar green. Samtang sa Virgo, dili nimo masabtan ang mga signal sa imong kauban. Adunay himuon nga major financial decision. Lucky number nimo 13, 16, 20, 23. Lucky color tangerine. Samtang sa Libra, enjoy ka sa meaningful dialogue sa imong love. Crystal clear ang imong thinking karon. Muhatag sa imo og right decision sa imong future tungod sa financial stability. Lucky number 57, 26, 20, 44. Lucky color vermilion red. Sa Scorpio, ang imong meeting sa investor muhatag og kalipay. Moabot ang opportunities para sa increasing financial income. Lucky number
18, 23, 39, 41. Lucky color, beige. Samtang sa Sagittarius, mahumanda yon ang imong project. Serious-minded ka karon. Ang paghimo sa imong mga assignment, importante karon. Lucky number, 44, 17, 29, 50. Lucky color, emerald, green. Samtang sa Capricorn, good day karon sa pag-apply sa work. Mahinayon ang imong business trip. Mahinayon, mga kasyargaw, ang imong business trip. Favorable ang career development. Lucky number, 36, 27, 46, 57. Lucky color, carrot, orange. Samtang sa Aquarius, mausab ang imong appointment karon. Adunay financial support ang moabot sa imo. Ayaw pag-criticize sa kauban, kay ikaw ang maka-experience sa imong panaway sa imong kauban. Lucky number, 20, 35, 29, 33. Lucky color, honey yellow. Samtang sa Pisces, kinahanglan practical knowledge. Kinahanglan nimo og practical knowledge. Mag-focus sa supernatural healing. Lucky number, 36, 23, 14, 46. Lucky color, cherry red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Unta na nakahatag kini og giya kaninyo mga kasyargaw. Kay ang success kita man mismo ang muhimo ana mga kasyargaw. So, good morning, happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa ato nga laing bahin sa mga balita. Availability sa mga pamaliton gipasiguro sa gobernadora sa Dinagat Island. Nagpulong o nagmeeting kagahapong adlaw July 13, 2020 sa Provincial Governor's Office Conference Hall ang mga ahensya nga gitahasan ni Dinagat Islands Governor Kakabag-aw ni atong ika-18 nga Interagency Task Force Meeting for COVID-19 nga i-monitor ang presyo og availability sa mga pamaliton sa tibok probinsya Dinagat Islands aron nga dali kining maaksyonan kung kini magkulang. Gipakita sa Department of Trade and Industry DTI pinaagi ni Provincial Director Arnold Failnar ang kasamtangang kahimtang sa supply sa pagkaon sa matag munisipyo sakop sa Dinagat Islands. Lakip na niini ang presyo sa mga palaliton ilabi na kadtong mga nag-unang panginahanglanon sa mga katawhan. Dito kiusab nila ang lokal nga mga produksyon sama sa gulay ug isda. Misugyot si Governor Bag-aw sa iyang nakita nga mga angayang tutukan sa mga ahensyang nga matagaan og igong pagtagad base na sa datos nga gipresenta atol na sa gipahigayon nga meeting didto na sa probinsya Dinagat Islands. Gilangkuban ang monitoring team sa mga ahensya sa DTI, BFAR, DOST, DA o Department of Agriculture, Office of the Provincial Agriculturist, PSA, Philippine Statistic Authority, DILG, DOLE, PDRRMO, PPDO, PLO, o DOH sa maong probinsya, mga kasyargaw. Mao ka na latest update sa Dinagat Islands, mga kasyargaw. Adunay meeting nga ilang gipahigayon. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, ang mga nakarecover sa atong mga nakarecover sa COVID-19 pa mga kasyargaw, miabot na sa 4,325. Miabot na sa 57,006 ang kinatibuk-ang kumpirmado sa COVID-19 sa atong nasod mga kasyargaw. Kini sumala pa sa Department of Health human maitala ang dugang nga 836 nga kaso sa maong virus. Samtang sa maong nadugang nga kaso, 749 ang fresh cases og 87 ang late cases. 65 ang nadugang sa mga namatay mga kasyargaw nga karon ana-ana sa kinatibuk ang 1,599 mga kasyargaw.
Samtang mga kasyargaw, ang total recoveries gikan na sa COVID-19 mga kasyargaw, human lamang sulod lamang sa 24 oras, miabot kini sa 4,325 mga kasyargaw nga bag-ong mga recoveries na itala mismo kini sa Department of Health. Mga kasyargaw nga miabot na sa kinatibuk-ang 20,371 ang kinatibuk-ang naka-recover. Kini sumala pa ang pinakadako nga jump sa mga naka-recover mga kasyargaw kay miabot kini og 4,000 kapin mga kasyargaw. Samtang ana sa 35,036 ang active case sa COVID-19 mga kasyargaw. Kini na naka-recover na 4,325 mga kasyargaw, kini usan ni ka good news alang na kanatong katawhang Pilipinhon. Mao kanang latest updates mga kasyargaw dito na sa Department of Health dito na sa Manila. Mao kanang latest updates mga kasyargaw. Samtang sa atong gamay lamang na trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Ang trivia nato karon o history o trivia mga kasyargaw mahitungod na ibalo ba mo mga kasyargaw. Yani atong July 14, 1974 gihimo ang pinakauna o first Miss Universe beauty pageant dinhi sa Pilipinas nga formally nga giablihan dito na sa Folk Arts Theater sa Manila. Gipartisiparan kini mga kasyargaw sa 65 contestants gikan na sa nakalain-laing bahin sa kalibutan. Og ang nakadaog niini mga kasyargaw isip Miss Universe mga kasyargaw niadtong 1974 si Amparo Muñoz sa Spain mga kasyargaw. Taga Spain na nakadaog ilabi na sa pagpahigayon din na sa atong nasod Pilipinas sa pinakaunang Miss Universe beauty pageant nga giheld sa Pilipinas mga kasyargaw nga nag-open dito na sa Folk Arts Theater July 14, 1974. Mao kana ang gamay lamang nato na trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na nakahatag kini og mga dugang na mga impormasyon alang na kaninyo. Good morning Kuya G, good morning mga kasyargaw. Keep safe and God bless. Gikan na kang Cliffany De Luna Angkla. Good morning, happy morning, magandang umaga Cliffany. Good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat. Samtang mga kasyargaw sa laigbahin sa atong mga balita. Online scams mas mikanat karong panahon sa quarantine sumala sa Department of Justice. Naguna ang mga online scams sa mga cybercrime violations nga naitala sa Department of Justice panahon sa quarantine. Sumala kang Justice Undersecretary Mark Parete nga lakip niini ang phishing o pagpadala og email kunuhay gikan sa usa ka kumpanya aron makakuha og password og account sa usa ka tawo. Scam sa online selling og fake news. Sa pagkakaron, walay gihatag nga datos ang DOJ kung pila ka kaso ang ilang naitala. Samtang gikan March 1 hangtod na 24 nakatala og 200% nga pagsaka o 2,000 nga kaso sa online sexual exploitation of children ang ilang naitala mga kasyargaw. Ilabi na sa mga online activities mga kasyargaw. Mao kanang latest update sa Department of Justice mga kasyargaw nga naglipana karon, nagkanat karon ang mga online scams mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw sa atong trending karon mga kasyargaw. Ang trending karon nato mga kasyargaw ang software na Adobe Audition. Unsa ba kining Adobe Audition mga kasyargaw? Ang Adobe Audition mga kasyargaw usa kini nga audio editor
mga kasyargaw, pwede ka din mag-remix, pwede ka din mag-record, pwede ka din himo na mga nagkalain-lain nimo, pwede ka alter na mga music, pwede ka bisan unsa nga imong himuon about audio, mahimo nimo sa Adobe Audition. Sumala pa nga ang features ni ini, adunay di reverb, di noise effects, improve playback and recording performance, bago kini improve multi-track UI o user interface, clip again control waveform scaling, add tracks and delete empty, zoom to time, effects and presets, tracks panel, run scripts, add album art, auto duck music, multi-track clip improvements, ug uban pa mga kasyargaw. Kung gusto ninyo na mag-edit, kung hilig ka mo, ilabi na sa mga nagsugod pa, gusto ninyo mag-edit, mag-remix, magbisan unsa na lamang na mga buhaton, ilabi na kalabutan na sa audio, mga kasyargaw, sa mga music, pwede ninyong gamiton ang Adobe Audition. Pwede ninyo na ma-download sa adobe.com mga kasyargaw. Mao ka na ang atong trending karon mga kasyargaw, ilabi na sa mga gustong mahibalo sa remixing, sa mga bisan unsa pa na mga audio techniques, pwede ninyo na gamiton mga kasyargaw. Free ang pag-download mga kasyargaw sa maong software. Samtang mga kasyargaw karong buntaga, July 14 adunay ipahigayon nga online press conference. Ipahigayon kini mga kasyargaw sa Department of Education. Sumala pa nga ang online press conference adunay pagahisgutan nga opening of classes and learning modalities karon July 14, 2020 alas 2 di ay sa hapon mga kasyargaw via Google Meet o FB Live mga kasyargaw. Mag-live usab sila sa DepEd Philippines mga kasyargaw sa DepEd, sa page sa DepEd. Links Google Meet, kana ang ilang Google Meet ID. To join, please use your personal Gmail accounts. Facebook page DepEd Caraga Region na ay napagahimuon nga live stream mga kasyargaw o online press conference ang DepEd. Unyang alas 2, pwede ka mo musulod, labi na sa mga media practitioners, pwede musulod sa meet.google.com, then ang ilang Google Meet ID, og kini malantaw nato unya sa Facebook page sa DepEd Caraga Region. Mao kana mga kasyargaw ang latest updates ilabi na sa DepEd Office of the Regional Director mga kasyargaw. Adunay online press conference tungod na sa opening of classes and learning modalities. Atong nakita sa atong screen mga kasyargaw. Magana ang latest updates mga kasyargaw sa atong DepEd o Department of Education, kagawaran sa edukasyon. Good morning, good morning, good morning sa tanan nato na viewers. Happy morning po. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning kang Noel Vicente, Jackie Opog Oton, Angie Shabok, Shaira Ann Santos, Remedios Iscuyos, Moraliza Manlapaz Salut, Elmer Villaseran, Liu Kakait, Mary Elizabeth Plaza Noriedo, Jonah, Gracia Arsoler, Cliffany Angla, Angie BC, Maricel Castro Artes, Martsen, 9 Atitimed. Good morning, Siargao. Gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning kanimo Charles. Karon na kan nisulod sa atong live stream. Good morning kanimo. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga sa Del Carmen. Maayong buntag sa San Benito o sa tanang lugar nga maabot ning atong live stream karon mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Ang atong programa tuod mga kasyargaw, Siargao TV News, matag alas 6 sa buntag, Lunes hangtod na sa Sabado para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita. Please like, share mga kasyargaw sa atong live stream o sa atong page mga kasyargaw para daghan ang makahibalo sa mga latest updates. Ilabi na din na sa isla sa Siargao,
sa probinsya Surigao del Norte, sa Caraga Region o sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning, happy viewing kaninyong tanan. Inhi na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-ubad sa atong live stream karon. Kini yung nagalagad karong buntaga sa atong programa. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisukamod. Good morning! Ingat, Pilipinas!